kayo. Kanay Kamil, mangutana ko kaninyo. Naulihan na ba kamo sa inyong mga kabuhi o mga gipangbati-bati niini nga mga adlaw? Kung wala pa, ipadayon lang nato ang ato gihapon nga nahibaw-an no kanang mga bland food, mga self-discipline, kanang avoid this and that no. Daghan kaayo na ang atong gihatag nga tips ni ana aron kita maulian sa atong mga kabuhi. Kung ako inyong pangutan-on, moingon gud ko ninyo nga 100% nawala na gyud akong kabuhi, no? Nawala na gyud tungod kay sa ako nang ginaingon after sa cholecystectomy gikuha nga ako ang gallbladder nga mo dito siya nakapakabuhi nako, naulian jud ko, no? Pero dili pa na nagpasabot nga ang tanan na gyud nga klase sa kabuhi may tungod sa gallstones. Pero sa ako ang bahin o sa experience usab sa akong mga kaygalaan og mga igagaw nga gikwaan na og gallbladder, nawala ang ilang kabuhi, no? So ang ako lang suggest sa mga kaigsuonan nato nga nagantos gihapon ni anang kabuhi, magpa-ultrasound kita whole abdomen, no? Whole abdomen gyud aron mahibaw-an kung wala bay bato sa kidney, wala bay bato sa abdo, kung wala bay mga tubo-tubo diha ilam sa tong lawas no, kay pareho gina siya og ilhanan, pareho og mga symptoms no, pareho gina sila basta internal kani sa ato, labi na sa ato ang mga vital organs sa ato ang lawas no, pareho gina sila. Pero although maingon ang akong gastro nga acid reflux is acid reflux, gallstones is gallstone no, so lahi na siyang acid reflux gyud, pero it could be nga wala maiban-iba na no. Wala po ko mag-ingon ninyo nga ipakuha na lang gyud inyong gallbladder aron mulian mo sa inyong kabuhi. Ang akong giingon, magpa-ultrasound aron mahibaw-an gayod kung unsa ang nakapakabuhi kanato no. Kung duha man gud po na dunay ako mga nabasa sa akong nahibaw-an nga mag-acid reflux pod kon wala nay acid ang ato ang lawas no, kana bang nay ilang term ana nga kanang usa excess nga production sa acid na apoy usa nga kanang wala na, the absence unsa gutoy nay ilang term ni ana no. So apan bisan pa ang labi gyud nga common ni ana nga rason mao kanang ato ang pagkawalay disiplina sa gikaon. Usahay pod ang medisina nga atong pangtumar no, labi na mga antibiotics, kusog na siya makaputoy og kuto-kuto no. Dayon mo na siya ang akong i-share kaninyo nga unsay nakawala kadto ra gyud siya sa giwala nang ako ang nawala nang ako ang gallbladder gitangtang, nawala usab ang akong acid reflux. So maayo kaayo na ang ako ang paminaw karon, maayo na ang ako ang tulog kay usahay good kun maglain ang akong ginhawa sa una di ko katulog no, tay tag alas 4 ay ako makatulog then makamatar ba pug alas 6 no. Pero karon kaluoy sa Ginoo may nagyod ang ako ang tulog no, dili lang dunggon sa mga kuan unsa diha, dili dunggon og maot, maayo na gyud ang akong tulog dayon wala na ko ni anang acid reflux no, wala na ko ana. Although galikay gyapon ko sa kaon because mahadlok po kong manambok tungod kay wala na ko'y gallbladder. Kay matod pa sa ako ang research makadako, pero as far as I know ang mga kailan ako nga gikwaan og gallbladder wala manambok. Wala silang manambok no. So mao kana ang akong sharing karon, mubo ra man ni akong sharing nga na wala ba ang ako ang acid reflux, ang akong tubag yes. So mo tayo yung explanation nga nawala tungod sa gallstone no, kay pareho gina siya symptoms kanang musaka diri ang acid no, heartburn, dayon gani ang ako ang bowel movement apektado. Kaingon ako og makakolonoscopy ko kay dunay diferensya ang akong colon tungod kay dili gyud ko makapoop.
makapap unsa ba ilang term ana, dili ko makaadto sa toilet kada adlaw. Irregular bowel movement, irritable pagyod. Irregular, irritable bowel movement ang akong na-experience dayon. Kanang dayon na ganda kong adto sa toilet, mura kong kasakaon nga malipong ko. So, all the while, ang akong pagtuo, colon, ang dunay diferensya. Simba ko. Kung simba ko taon Lord, no? Magka-cancer, magka-ni akong colon, simba ko, God forbid, no? Pero wala, gyud ang nahitabo, ang ako di ay gallstone. So, mo kadto pag human og opera, karon nawala, hayahay na ang akong paminaw. So, gi-continue gyapon ako ang akong diet, vegetables, mga bland food, maura gyapon ang akong gi-practice karon og exercise. 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon. So, di lang ako ni tason kay makaingon niya mo nga mura pa siya plakang buak balik-balik, no? Pero ana man gyud ni balik-balikon man gyud nato tungod kay daghan kaayo ang mga kaigsuonan nato nga nag-anto sa kabuhi. So, ako lang nga sharing nga magpa-ultrasound, no? Magpa-ultrasound. Disclaimer, I am not a doctor. I am a retired librarian, no? Ang akong gi-share ninyo, ako lang yung experience. Purely nakuha nako sa experience jud nako, no? So, kung galing unsa man ang inyong gusto nga topic nga atong i-share at inyong madunggan, di man ko kaybaw kay igo man kong nag-publish og mga videos. So, ang inyo gyud unta nga gusto nga atong i-tackle dire mo'y ato ang i-discuss, no? Ay lang mo kabalaka kay researcher ko because I am a librarian. Daghan kay ko og na katunan, no, sa akong pagka-librarian. Puro libro ang giatubang. So, bye for now. O take care everyone. Salamat kaayo.